Gatusan ka mga pari sa Cebu Archdiocese ang nagtagbo sa Cebu Metropolitan Cathedral kanilang buntag alang silang tinuig nga renewal of vows. Ang report ni Femery Tumamo. Sud sa duha ka tuig nang gihimo sa mga pari sa Cebu Archdiocese nga sa matag distrito lang nila himuon ang ilang pagbag-o sa panaad isip usa ka pari. Ug sa unang higayon, sukad sa pag-igo sa COVID-19, dungan na nga gihimo sa dulan 500 ka mga pari ang ilang renewal of vows sud sa Cebu Metropolitan Cathedral ganihang buntag. Dungan na usab nini mao ang pagbindisyon sa mga lana nga gamit sa hilog sa masakiton, sa ordinasyon ug uban pa. Sa ulogon kini matag Huwebes sa dayon ng Semana Santa. Every time we gather during Christmas, we admit that we are imperfect servants. We thank God for the gift of vocation. We thank the laity for their support, and we renew our vows to continue to become better priests to serve and love the flock entrusted by the Lord to us. Kay Alert Level 1 ng Dakbayan, gitugutan na ang 100% ang kapasidad sa mga simbahan. Apan matod sa Vice Chair sa Committee on Worship sa Cebu Archdiocese, nga higpit gihapong ipatuman ang minimum health protocol. Hopefully ang atong mga pagsakripisyo karong maabot nga Semana Santa ato kining ihalad alang sa pagtapos gyud no niining maong pandemya bunga sa COVID-19. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.